Ugma, di ba? Nakoy papili ni mo. Bagon sa kaugma. Di off ni mo ugma, dili. Bo. Di off ni mo ugma, dili. Ha? Dili mo di off ugma? Bot, yun siya tawa ugma. Ah, sige, nakoy papili ni mo sa imong buhatan ugma. Nakoy pabuhat ni mo ugma. Duhan ni. Siyempre, bulahan ang isa. Siyempre, ganahan ka sa isa, pero sige. Ipakita ha, pagkuha ni mo para makita nila. Antay ka. Oy, wait lang! Mali! Dapat ka ng isa mong kwaon. Di mo lang tao ng isa? Uy, dagan kita glabonon. Uy, bu. Dagan kita glabonon, uy. Usbo, kanio. Kasan man kay